On Brother Nicolay, isip usa ka maabtikon nga moderator, usa ka presidente sa CFD mayong hapon. Og atong pasalamatan ang atong mga kaubanan dinhi karon atong kaatbang si Brother Kenneth Bustamante. Usa ka maabtikon igsoon og si Brother Joel Sedinio. Uban sa atong timekeeper Brother Douglas Arutsa mayong hapon kanatong tanan uban kanato karon Brother Beritas. Kun atong tunan pagayo igsoon ang tema isip usa ka apirmatibo. Pamatud-an ko nga ang baboy ug ang tanang mga mahugaw nga mga mananap sa daang tugon nga dili ipakaon nagpadayon nga mahugaw ug dili ipakaon hangtod sa panahon nga Kristohanon sumala sa Biblia. Kinsay mo pamatuod ako? Asa na ako ibase ang akong pagpamatuod sa Biblia? Unsay pamatuod-an ang baboy ug ang tanang mahugaw mananap dili ipakaon. Tinaw. Nan kay niya may nisupakan Ang trabaho sa afirmatibo ang pagpabarog sa tima. Ang trabaho sa negatibo ang pagsupak sa afirmatibo. Nan karon, di modo kay ang supakon ang tanang hugaw mananap sa Biblia, iya nang angkonon nga iyang kanon. Klaro? Leviticus 11:46-47 nagingon, kini mao ang balaod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanang mga buhi nga nagalihok sa tubig. Og sa tanan nga mga mananap nga nagkakabang ibabaw sa yuta, 47. Sa pagbuhat sa kalainan sa mananap nga nagalihok sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw og sa mahinlo og sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga dili arang makaon og sa mga mananap nga buhi nga arang makaon. Higala na ay balaod ang Dios nga gihatag. Dili ang mananap mo'y gibalauran, ang tawo mo'y gibalauran. Pagbuhat sa Dios sa mga mananap, gibahin niyag duha. Hinlo, hugaw. Arang kanon o dili arang kanon. Busa sa Biblia na ay mga mananap nga gimensyon. Atong basahon, Leviticus 11:7 og 8 kay niya may timang baboy. Kay ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak. Apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. Unsay nakahugaw sa baboy ang dili mangusap sa kinaon. Nan ang akong kaatbang nahibalo na ko daan ang bugba, ang baboy kani atong hugaw hinlo na karon. Pero pangutana, ang iyang pagkailhanan sa pagpagkamahugaw, di na ba nato makita karon? Mao na iyang burden of, dako kayo na iyang problema. Kay kung ang baboy hinlo na, karon, di na makita ang ilhanan sa iyang pagkahugaw nga dili mangusap. Mao ni usa ka ebidensya, igsuon nga ang baboy hugaw hangtod karon. Tinaw, ang supako ni, lubog ni, sabot ka tinuod, kay gilubog man. Now, karon, kay niya may tanang mga mananap nga apil. Leviticus 11:29-30. O kini sila mao ang mga mahugaw alang kaninyo sa taliwala sa mga mananap nga nagakamang sa yuta, nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, ang milo, og ang ilaga, og ang halo, ingon sa ilang matang, og ang toko, og ang banghitaw, og ang tanuto, og ang tabili, og ang kameleon. Sa ato pa, kay gisupak manis akong kaatbang, iya na rong isinggit nga pwede ng kanon ang toko. Pwede hinlo na ang taluto, hinlo na ang tike, hinlo na ang balagtok, kay apil manis sa mga mahugaw mananap. Apil ang bakunawa. Hinaot lang nga di ta pangutan-on og mabasa bang bakunawa sa Biblia. Maray na ako ipaningkamutan nga di ko niya pangutan-on ana. Kay iya gani na ipangutanan ako, amuhin mo mandayon ko og ako andayon kondisyon kung mabasa. Okay. Now, niya pa sa Leviticus 28:29-30 mayong balita Biblia. Mao kining mananapa nga nagakamang sa yuta nga hugaw alang kaninyo ang milo, ang toko, ang buaya, ang taluto, ang ibid og ang kameleon. Ato pa iyan na po ni pamatuod nga mukaon na po siya buaya.
Okay, ang akong tema tinaw, ang tanang hugaw mananap apil ang baboy. Di raman kay baboy. Mao bitaw ni. Mao bitaw ning tema ha. Nga wagyo ko nagpanuko nene. Nga naman, kay kun ang kunon sa akong kaatbang karon, nga ang tanang hugaw og di pakaong mananap sa daang tugon, iya nang ingnon nga limpyo na og ipakaon na, mapugos kog pangutana, mukaon na ba siyag balagto karon? Klaro nas kahanginan. Now, unsa pa? Leviticus 11:29-30, Biblia sa Kristohanong Katilingbanong Edisyon Katoliko Pastoral. Ang mga mananap nga nagkamang sa yuta, hugaw alang ninyo ang ilaga, ang balagtok, og lain-laing matang sa halo, ang toko, ang kamilyon, ang buaya, talo tog ibid. Ako rang gigamit ang lain-laing version sa Biblia sa usa ka bersikulo. Ngano man, aron sa pagpailas sa mga tao, nga hangtod karon doon na daay mga tao nga mo deklarar nga ang balagtok, ang ilaga, ang tiki, ang talo to ipakauna. Kay kung di pa siya moangkon nga dili moangkon nga ipakaon na lang mga butang, di supa ko ng tima. Kay ang katumba sa Biblia basta hugaw dili ipakaon. Nan kay gisupak man. Iya manggong ipugos ni ron nga hinlo na ni. Di ang katumba sa hinlo ipakaon na. Okay, atong tan-aw niyang pagkamulaki ron. Leviticus 11:29-30, pulong sa Dios. Isipan ninyo nga hugaw ang mga mananap nga nagkamang sama sa mga ilaga, toko, tiki, halo, buaya, ibid, og mga kamilyon. Ipaisip nga hugaw. Ang Diyos nag-ingon. Pero tingali, alang sa akong kaatbang, sayop ang Diyos. Kaya ipaisip nga hugaw, iya mag-isip ng hinlo. Sige, ipaisip nga dili ipakaon, iya na mong ipaisip nga ipakaon. Abisan pa ang Department of Health, dili na mo sugot ana. Sa mga klase sa tao, God. Muka og tiki, muka og talukto, muka og balagtok. Amo na tag-iring ana. Okay, tinaw. Nan karon, may apa? Leviticus 11:20, laktaw 23. Mahugaw alang kaninyo. Usab alang kaninyo ang tanang gagmay mananap. Pakan nga naglakaw sa upat ang tiil. Apan ang uban nga mga gagmay mananap nga pakan og may upat ka tiil, hugaw alang kaninyo. Unsa man mga mananapa nga gagmay pakan sama sa pulgas, sama sa langaw, sama sa kuto, na perting problemahan ni ron. Kay dili magyud siya makapugos nako karon og ingon nga wa nay labot. Kay baboy ray tima, hinundumi ang gipirmahan tanang mata nga hugaw nanapsada ang tugon. Nasakpan na. Nabisto na sa kahanginan nga naaday tao nga musupak nga ang pulgas, ang koto, ang langaw, ang toko, ang balagtok, ang taloto, hugaw og dili ipakaon. Kana gani mo atubang tag debate, bantayan natong tema. Bantayan. Dahil salamat sa 1 minute. Busa mga kaigsunan ug mga kahigalaan. Niya pa sa Biblia daghan pa. O para po sa second stand ako. Dili ipakaon sama sa tanga. Di na ipakaon, oy. Nagdahik sa daghang tiil, sama sa labod. Di na ipakaon. Apil na sa pagkamahugong mananap sa daang tugon nga hangtod karon, bisan pa ang mabagang duot sa katawan, mutuog yun ana nga hugaw hangtod karon, og ang baboy linya ni anang mga mananapa nga hugaw hangtod karon. Higala og igsoon yun tema. Ang tema na pamatud-an. Nga naman, atong ipabasa niya karon nga ang pag-ingon sa Dios isipang hugaw ang balagtok, mingon na po siya sa daang tugon, hinlo na ang balagtok. Pag-ingon sa Dios nga dili kanon ninyo ng mga mahugaw sama niining mga matanga, balagtok, tiki, taloto, iyang basahon nga kanon na niya. Ipakaon na. Daghang salamat sa tema nga atong gipamatud-an. Adto ta pagtubag sa pangutana. Okay, tapos na ang gipamayag sa tuig suon sa affirmative sign nga si Brother Mitchell Bendilio.
sa Seventh-day Adventist Church nga usa ka evangelist. Sumala pa sa tuang timekeeper na kuha na yung oras, no? Kaya ko lang ipahinumdom nga doon nalay 30 dili mula pa sa 30 segundos ang tubag, no? Una nga doon ay 8 minutos sa pagpangutana sa debatidor. Ako yatag sa atong negative side nga si Brother Kenneth Bustamante saya ang pangutana ngadto sa affirmative. Bueno, salamat sa tinahod nga moderator. Ang atong unang puntos pangutana. Wala pa mauga ang laway sa mga ngabel ni mo Brad Met sa imong pag-ingon nga ang baboy hugaw. Barugan ba nimo ni hangtod karon? Di ko mo baro kay galingkod ko ron. Pero ang akong tema nag-ingon, ang baboy hugaw og ang tanang matang sa mananap nga mahugaw. Excuse me. Putla. Mr. Moderator. Excuse me. Mr. Moderator, gatubag ko. Misapaw siya, wapa ko na human. Okay, Brad Kenneth ato sa pagkanon si pamanan. Magbaton tag mayong pamatasan. Okay, putla ang tema, kay ang tema ang baboy hugaw og tanang matang sa mananap nga mahugaw sa Biblia. Pero, okay, ang sunod pangutana. Uyon ka ba nga ang baboy hugaw hangtod ang tanang mahugaw nga mananap hangtod nining panahona? Uyon ko kay di ko mukaon og balagtok og tike og toko. Di parehan nimo nga imo na kining gisupa kay mukaon na kag balagtok karon. Ang inyong libro gaingon nga si Ellen G. White og si James White mihab-hab og baboy. Ang akong pangutana... Excuse me, objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Excuse me. Mr. Moderator, objection. Ang tema sumala sa Biblia. Dili sumala ni James White o sumala ni Mrs. White. Objection, Mr. Moderator. Ang atong giron, ang musupak sa Mr. Moderator. Ga-object ko, pagbato ng pamatasan. Ang giron sabi, atong tema, ang musupak sa balaod ng gikasabutan, isipong pilde. Naabay James White dire? Sa tema na James White. Okay, Brother Mitchell, akong entertaino ng objection. Excuse me, ni-object ko sa iyang pangutana. Doon ako objection, Mr. Moderator. Okay, Brother Mitchell. Kaya ang iyang gipangutana, si James White o si Mrs. White, wa ko nagpamatuod dire nga nikaon ba sila wala. Okay, Brother Mitchell. Mr. Moderator, pwede ba nimong hukman kung ang tema, ang pangutana ba nas tema o wala? Pwede bang ikaw muhukom, Mr. Moderator? Okay, Brother Mitchell, ang ato ang gipa-rules din nga ang pangutana naa diha sa tema. Excuse me, objection, Mr. Moderator. Objection. Ang iyang pangutana, si James White. Si Mrs. White. Dili mabasa sa Biblia si James White o si Mrs. White. Ang among tema, sumalas Biblia. Dili ta. Hinom na may Brother Kenneth, di ka makalusot o ako imo ikadibate. Ayaw doon ang imong katundanan, Brad-Mets, mauna ang pagtubag. Maubita na. Mr. Ang imong pangutanan, Brad-Mets, mauna ang pagtubag. Okay. Busa sa pangutana. Okay. Ang akong pangutana. Naraton. Ang objection. Ay, komentaryo. Sunod pangutana. Ang akong pangutana, akong isangat sa moderator. Excuse me. Dili, may objection. Dili, moderator ang iya ikadibate. Wapa ko kawan, Brad-Mets. Ako yung debate. Okay, tiwason sa natin. Akong isangat mo, Mr. Tinahod nga moderator. Okay ba? Kung kini ba nga tema, wala ba nahaom ang akong pangutana sa tema? Kaya kung wala nahaom ng naa, di na ako na ipangutana. Objection, moderator. Okay ba? Ang iya... Objection. Objection ko. Mr. Moderator, akong ikoreksyonan ang iyang pangutana. Kaya nigamit siya Mrs. White o Ellen G. White. Di na sumalas Biblia. Patuga-tuga man tagpirma o tayo magsumalas Biblia. Magamit mo na itang referensya. Mr. Moderator, akong ibalik ang akong objection sa moderator. Sige. Ay, sa Power Mets. Sige. Akong ibalik ang oras pundo ha. Akong ibalik ang objection sa moderator kung kini ba kung pangutana wa ba sa tema ikaduha sa Mr. Moderator. Wala gaingon dinhi nga way labot referensya. Busa akong balikon ang pangutana. Paghabhab ni Ellen G. White o ni James White sa baboy. Mikaon sila hugaw o wala? Mr. Moderator, wag ko nagpamatuod ni James White o ni Mrs. White. Tinaw, excuse me. Tuan na siya ni Daga, ni James White o ni Mrs. White. Kay di siya bungkag sa akong tema. Mr. Moderator, excuse me. Ang iyang pangutana, nangutana siya kabayang James White. Wa ko nangutana kabayang James White. Kay si James White, ni kaong baboy si Mrs. White, panahon nga di pa sila Seventh-day Adventist. Wa mong gudi gatoon good. Okay, ito yung i-proceed sa lain nga pangutana. Mr. Moderator, mato niya nga wala, dili pa daw sila Seventh-day Adventist sa itong panahon sa paghabhabog baboy. Asa mabasa sa libro nga dili pa sila Seventh-day Adventist sa itong panahon. Sunod pa, ni ay tubag, Mr. Moderator. Ni ay tubag.
ang atong tema dili kay si James White o si Mrs. White. Nilinggawas na siya. Wa na siya nisunod sa pamalaod. Ang atong tema, pamatud-an ko. O siya ni pamatud? Ang baboy o ang tanang hugaw nga mananap sa daang tugon nga dili ipakaon, nagpadayon nga mahugaw di pakaon hangtod sa panahon Kristono. Tuwa siya dagang Mrs. White o James White. Mr. Sunod pangutana. Mr. Moderator, ang akong pangutana tinaw. Tubaga ang pangutana, asa mabasa sa libro, imong gitubag ang pangutana nako kaganiha, nga dili daw sila SDA ato busa akong gisunod ang naa, Mr. Moderator. Okay. Asa mabasa sa mong libro, nga dili sila SDA na ito panahon na Bloodbets. Tubag na ko. Ang imong pangutana gawas sa tema. Og akong tubagon, masaag tang duha. Wag yo ko nagpamatuod unsang tuiga sila ni kaog baboy. Unsang tuiga sila na Adventista, nahibalo ko niya. Pero kay di man tema, balik tas tema. Kaya ang akong gipamutod, ang dili si James White, dili si Mrs. White, ang Biblia. Sunod pangutana. Ang akong ikatang oras bro, ang akong objection sa tinahod ng moderator mato niya gawas sa tema. Busa pahuk mo na ko atong moderator kung gawas ayog tingog permits. Ay, excuse me. Dili magkatingog. Why katungod ang paghukom ang moderator? Ang atong tema, ang moderator mo isa pagpilde kung musopak taski kasabutan. Walay James White, walay Mrs. White sa tema. Busa si Kenneth Pilde na. Okay, bad. Sige, Mr. Moderator, ang akong pangutana nimo. Kung kani bang akong pangutana wa basti ikaw mo moderator. Mato niya kaganiya wa kuno sa akong pangutana busa ikaw akong patubagon ana. Okay, sa power match. Okay, pangutana sa tugsoon ni Brother Kenneth Bustamante. Nga nagisgot sa ni James White, doon na may gihisgutan nga bahin sa pagkaon. Mao na nga akong gi-consider na tungod kay kani ang tema pod, wa man nag-ingon ko po dire o kana ang sumala sa Biblia lamang. Objection, Mr. Moderator. Objection. Sige ba? Ang akong tema, Mr. Moderator, wa ko gadalag James White o Mrs. White. Klaro? Okay. Adili na to ikatingala nga wa tay problema ana. Mabuta na wa ko. Excuse me. Wala ko'y problema bisan ang moderator o katol sa FD, wa ko'y problema. Pero ang iyang tema, Mr. Moderator, layo ra kayo sa tinuod. Nga naman, tuwa siya ni dagan ni Mrs. White, tuwa ni dagan ni James White. Unya, wara ba kabalo kanos anak Adventista sila. Mr. Atong ihatag balik sa moderator matod pa niya. Wa sa tema, busa mato nimo na. Mr. Moderator, excuse me. Okay, bad. Ako iyang kaatbang, dili ikaw. Supposed to be ako iyang pangutanon. Dili na kabalo mangutana. Objection. Okay, objection ini Brad. Objection gani, di gyud isang at nimo kay kontra man tika sa moderator repere man siya. Ay sabaw. Kinundumi nga dili ka pwedeng mangutanan niya. Ako iyang mapangutanon. Matod nimo nga dili kuno kini gawas kuno sa tema ang pangutana. Gawas kay wala James White, wala Mrs. White. Mr. Moderator, gawas ba sa tema ikaw hukom? Okay, ang ako ang paghukom ni ini nga bahin lagi ani nga dunay pagpangutana nga excuse me, objection sa pawe ang moderator. Objection sa pawe ang moderator. Makaulaw ra man ninyo ni ay safety po ang moderator. Sa pawe ang moderator. Ang akong objection, mabasa ba sa tema nga si Mrs. White o si Ellen G. White si Mrs. White o si James White ikaw tema? Ano ikaw baboy? Mabasa dili ko pili ng pangutana. Okay, bubitaw na. Ang akong pangutana nimo, kaya nangutana siya, nga uyon ba? Sunod pas tema. Pangutana na. Ang akong pangutana nimo, mabasa ba sa akong tema nga si James White o si Mrs. White ikaw baboy? Aron na ito, makonsider na iyang pangutana coincide sa tema. Mabasa dili. Okay, bahin magunian nga ako ang kuno nga. Repere ka ha, dili ka. Nagpamatuod ka nga mahugaw. Mobito na. Ang pangutana na ko. Ang pangutana, objection ako. Okay, ang pangutana na ko, naabay Mrs. White o James White niya. Naawala. Wala lagi pero ang pangutana nagdirekta mangod sa pagkaon mo lang i-consider. Okay, wala tay problema. Kung nikaon si James White o si Mrs. White, wala ko'y problema diha. Ang akong problema, ang iyang katungdanan pagpangutana nga iyang kunong hinlo na ni. Wala James White o sunod nga pangutana. Mr. Timekeeper, kay wa man kay problema ng naa. Nga si Ellen G. White og bugaon og baboy lakip ang iyang asawa si Ellen og si James White. Karon ang pangutana, unsa man ni ilang gikaon? Hugaw ni Olimpio. Sunod, ano ito bag? Hugaw na. Kay panahon pa dili sila Adventista. Pagka-Adventista na, di no? Excuse me, Mr. Moderator. Walay batasan ang taong kapakpak sa kagulingon. Okay, magpatuto pa batasan. Bad ay sa batasan. Okay. Atong gipahunong siya. Excuse me. Okay, sige. Ay, di tanin niyo madala direk dula, no?
Ang ako, Manesa, wa ko'y problema ang Mrs. White, wa ko'y problema ang James White, kay nikaon silang baboy, wa pa sila na Adventista. Okay, sunod ka pa. Okay, Brad. Apan, kaya nga itong tema, Okay. kapag kaon mo sa baboy, wa ko'y problema ang Mrs. White o James White. Sunod pangutana. Okay, Brad, sa timekeeper, unsa na itong oras? Okay, 2 naman ang minutos. 8 minutos, no? Okay. Ato na yatag sa negative, naman ang 8 minutos, Brad, sa pangutana. Wala pa, napay pangutana, Brad. Okay. Gigamit nimo sige, ang Brad, Ken. Levitico Kapitulo 11. Doon na ba'y Kristiyanos nga giingnan ana wa? Ate, ni Ana, ang Leviticus 11 akong gigamit nga ang balagtok. Okay. Excuse me. Okay, Brad Kenneth, kadyan, Brad Kenneth. Allergic kayo. Ang balagtok, ang taloktok, ang toko, dili ipakaon. Hangtod karon, dili ipakaon gyapon. Kay hugaw, gawas nimo di ka mukaon kani kay di ka hugaw. Ang akong sunod nga pangutana, Okay. matod nimo hangtod sa panahon sa mga Kristohanon. Ang pangutana na anabay Kristohanon, Kristiyanos giingnan sa Levitico wa pa? Mutubag na ko, wa man ko nagpamatuod nga ang Levitico na ay Kristohanon. Ang akong gipamatuod, ang balagtok, ang toko, ang teke nga mahugaw sa Levitico nagpadayon hangtod karon kay di man ko hugawon pareha nimo. So muuyon ka karon nga gigamit nimo ang Levitico Kapitulo 11 bersikulo 7 bisan tuod og dili mabasa ang pulong Kristohanon. Okay. Ang akong tema, wa ko nagpamatuod nga mabasa ang Kristohanon sa Levitico 11. Ang akong tema nga ang toko, ang taloto, ang balagtok, dili pakaon sa Levitico 11 kay hugaw. Hangtod karon kay di ko hugawan pareha nimo. Kinsay giingnan sa Levitico Kapitulo 11 bersikulo 7 Kristiyanos, Israelita. Mutubag na ko, ang mga taong limpyado, dili pareha nimo. Kristiyanos, Israelita. Ang mga taong limpyado, dili pareha nimo. So muuyon ka nga ang Israelita giingnan. Ang ako ngayonan, ang giingnan, ang dili hugawan. Ang Israelita. Ang dili hugawan. Israelita, Ang Kristiyano. dili hugawan. So, ang Israelita, Ang Kristiyano. dili hugawan. Okay. Okay. Okay, daw sa lang oras, Brad. Sige, padayon. Time na? Time na gid. Okay. Okay, time na no ang sa oras sa pagpangutana na upos na ang 8 minutos no sa maong ni Brother Mitchell nga gipangutana no sa affirmative side. Doon ay panultion nga Then nagkayon. atong ihatag na sa pagpamatuod sa sa negative side nga si Brother Kenneth Bustamante sa Catholic Faith Doon ay Reformer. panultion nga nagkanayon. Nun putis isiduturnum koinom subest esse veritas. Way pangatarungan nga mulungtad kon kiniwa sa kamatuoran magsugad. Ang gigamit sa tong pinangga sa pagpabarog sa tima, pamatud-an ko nga ang tanang mahugaw nga mananap sa daang tugon. Dili ipakaon nagpadayon nga mahugaw o dili ipakaon hangtod sa panahong Kristohanon sumala sa Biblia. Kung mahimdo mga pinatin kay igsuuna ng akong pangutanang katapusan ng ingon, doon na ba'y mga Kristohanon ang giingnan ng naa kay ang tima, doon na may alang hangtod sa panahon sa Kristohanon. Ang atong pinangga wa mutubag sa direkta. Pero sa katapusan niyang pamulong mga binating kay igsuunan nga wala gikistohanon ato gumikan kay ang giingnan diha mga Israelita. Dapat giilista niya ang tima giingon pamatud-an ko ang tanang mahugaw nga mananap sa lang tugon dili pagkaon alang sa mga Israelita. Ngano man gumikan kay wa man mabasa dito pulong Kristiyano o Kristohanon. Now ang pangutana mibarog ba ang tima? Wa mibarog ang tima mga binating kay igsuunan kay kining gipamatud-an niya nga hangtod sa panahon sa mga Kristohanon. Wa man yan ang pamatud siyang gigamit nga Levitico Kapitulo 11 versikulo 7, Levitico Kapitulo 11 versikulo 46 ngadto sa 47. Nganong di man siya mo dagan sa Levitico Kapitulo 11 versikulo 1 ngadto sa unahan nga ang gihisgutan diha mga Israelihanon di ay. So wala pa diha ang panahong Kristohanon. Nganuman, ang panahong Kristohano naanan na sa bagong tugon. Og wag yun mo makanungog nga atong pinangga migamit og bagong tugon nga nasulat sa Biblia sa iyang pagpabarog. Di ba? Naabay Kristohanon sa daang tugon. Wapay Kristohano na nang naamo bitaw na kung ato mo nang makitaan sa video paminawa tanawan ninyo nga miangkon siya nga walay Kristohanon anang naa. Ang pangutana kung dunay Kristohanon kinsa kahingala no? Kung dunay Kristohanon anang panahon na?
ang atong unang pangutana, wa pa mauga sayang mga ngabil nga giingon niya, nga ang baboy hugaw, ang tanang mananap nga mahugaw, nagpabiling hugaw hangtod sa panahong Kristohanon. Ang atong pinangga, mura og kining isda nga mikisi-kisi samtang naigo sa pana sa pag-ingon nato, sa paghabhab ni Ellen White o ni James White og baboy. Unsa ilang gikaon ani, hugaw ni Olimpio. Wa ba na stima? Ang atong pinanggamingon nga wa sa tima ang pangutana. Pero ang atong moderator mediklara nga kining pangutana di ay naa sa tima. Now kung hugaw ang baboy, ang ilang founder nga si Ellen G. White mikaon magbaboy. Ang pangutana, hugaw to ilang gikaon di. Ang atod pa niya, why problema kung mikaon sila, hindi walay diwat eh. Kaya even do ang inyong founder maday mikaog baboy. Niya sa itong mga kamot ang Adventist Review o kining niya gayngon. Atong basahon ang maong pahinanoy nga gayngon, James and Ellen White mihabhab og baboy. Ang pangutana nang naa karon, mikaon maday baboy ang inyong mga founder? Di ba? Unya, ang atong pinangga, may kisi-kisi ini nga pangutana. Busa bantayan ninyo ang tima mga binating kaigsunan, nga giingon niya, sumala sa mga Kristohanon. Okay, sumala man sa mga Kristohanon, ang kanang naa kinahanglan pamatud-an niya sa Levitico, nga duna na'y Kristohanon. Unya, wa niya naman pamatud-i nga duna na'y Kristohanon. Busa ka mo mga 70 Adventist diha, ingna ang inyong pastor, nga nung mikaon magbaboy ang atong founder nga hugaw maghani. Dapat isang iyaw po ni sa mga pastor nga sakop sa 70 Adventist Church. Busa, giingon sa din siyang libro, mga panabot gikan sa basahon ni Isaias, sa pahina 53, masukad sa pagtuli, o istrikto nga pagsunod sa mga seremonyal nga balaod. Objection, Mr. Moderator, objection. Okay, bad. Ang atong tema sumala sa Biblia. Ang iyang gigamit dili na Biblia. Mr. Moderator, objection kay wa gyud ta dere gatud nagagamit og referensya. Sumala sa Biblia. Mao bitaw ni nga ato ra siyang gihatagan pasagdan lang kay ato lang na siya pasagdan unta. Pero kay wa naman gigamit og Biblia. Ang iyang ni-deny ang akong tema sumala sa Biblia. Nga ang balagtok ho hinlo na, ang tuko hinlo na, ang tiki hinlo na, wa man tay referensya. Objection na Mr. Moderator. Okay, bad. Sa objection naman, ha? Tubag niyo sa objection niya, Mr. Moderator. Ako ng objection, di na ngay mo tubag. Mr. Okay, Moderator, ang-angay ka, mubadlong ana, or imo ba nang ipadayon, nga sumala man sa Biblia na ang atong tema. Ang objection gisangat niya sa moderator, ha? Busa, doon na kay katungod kung Okay, pagkangon bado. ba kunin mo sa pagpadayon Okay, bado. Nikolay kay mo manay trabaho sa moderator. Ang imong ang imong katungod mao ang pagkuan kung paundangon ba ko sa pagbasa ini niya nga wa man mahisulat siyang tema nga way labot referensya gani. Excuse me, Mr. Ang Moderator. iyang tema way tundo. Objection sa. Basta gani sa debate, kung apilong referensya, sumala sa Biblia o sa referensya. Gusto mo dahil mo gamit ang referensya, wa ay puputan. Okay, bad. Walay pag-ingon ganing sumala sa Biblia, wa na period na diha ang tema. Okay. Nga sumala sa Biblia. Okay, bad. Og di diha masupak sa Biblia, mo ang sa siyang di nako na masupak sumala sa Biblia kay tugutan akong referensya. Okay, objection Okay, Mr. bad. Moderator. Okay, Matod bad. niya nga gituldukan daw niya ang tema. So palikog tanaw gituldukan ba? Mr. Moderator, natapos diha sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Og iyang ang kunondaan nga dili na niya masupak ang akong tema sumala sa Biblia, tugutan akong referensya. Okay, ako ipatubag na ko niya na ba nga bahin maguna ng tuldok god. Diha ko tangundang. May tuldok og sa mawala kay way sumpay natapos diha. Uy, Eh, pag-ingon mo, Kwan, murag kaniyang- excuse me, Mr. Moderator. Excuse me, sir. Excuse me. Bad Sa minute. kahanginan, Okay. ayaw pagpailara kayo. Ang atong karoon lang ni. Okay. Ang tema sumala sa Biblia. Way labot referensya. Bisan di man ang kabutang walay labot, pag ingong sumala sa Biblia, kay nga pa referensya, sumala sa Biblia o sa referensya. O Okay. dili ka, muna nga, ikaw may moderator, ikaw mo imuhatag o pamalaw na ni. Pero, kung ang kono niya, ako, hular ko niya, nga dili na ako masupak ang imong tema sumala sa Biblia, tugutan ako ang referensya.
Okay. Okay, Brad. Mr. Moderator, mato niya kaganiha nga doon na daw tuldok. So kung pangutana anang na Wala tuldok. nga haway tuldok. O sige. Mr. Moderator, nasumpay wala? Why sumpay din? Okay, ang pangutana, sugot ko, muna akong objection, sugot ko nga mo gamit siya ang referensya. Basta, mo angkon siya sa kanginan, nga di niya masupak ang akong tema sumala sa Biblia. Okay, ang tiba nga kuan, wa kayo gipa napaklaro gyud nato, no? Kay tungod kay way tuldok, mo na nga dunay kanaang kitawag na to ba nga wa kay napaklaro. Mo na nga Mr. subject siya gyud sa Mr. Moderator. subject siya sa mga Lagi. kayo. Okay. Objection ha, objection. Okay, Objection ha. Sige, Brad, no? Kung white tuldok, wa nagpasabot nga pwede referensya. Klaro? Kay sa tema, sa debate, basta iapil ang referensya o ang referensya. Mao na, Mr. Moderator. Pero, ako, makialayon man ta. Okay, Masugot man ta. Basta, ang kunon sa niya, nga di niya masupak ang akong tema biblically. Pero kung yun siya, okay, Brother Mitchell, di na ako masupak ang imong tema biblically. Okay, ako tugutan gamit referensya. Pero dili niya ang kunon sa, di na ako pagkapit sa referensya. Okay, Brad, ganit. Kaganiha ra siya tinubag sa kung paggamit sa referensya. Yeah, Brad. O niya, matod pa niya nga doon na daw tuldok, o niya way tuldok ang naso, doon na sumpay Mr. Moderator. Mr. Moderator! Ay, sagsapaw, Permits! Ay, sagsapaw, Permits! Okay, Brad, Mr. yes, Moderator! Excuse me! Ay, sagsapaw, Permits! Excuse me! Objection sa! Objection sa ako! Objection! Ayaw sapaw. Objection sa ako! Pag ingon niya Nasa- na Okay, isumpay. Brad. Excuse me! Okay, Brad. Akong kuha niyang punto. Akong pahimugatan nga ang atong balao dili mo sapaw samtang kasulti. Ang pikas. Ang ilang pag-ingon. Objection, Mr. Moderator, ha? Ay. Objection, Mr. Moderator. Nasa tima na to nga sa balaod, hindi mo sapaw samtang kasulti ko. Oh, mamagin tala. Ang akong gisulti ang naganihara siya tinubag sa referensya. Ganihara kong ginamit sa referensya, iyang gitubad ning referensya. Unya karon ba siya mo reklamo, Mr. Moderator, nga way labot referensya? Ay, sagsapaw. Unya, ikaduha sab, matod pa niya, doon ako na ituldok, unya, busta, way tuldok ka nang na, busta na isumpay, wa specific ng way labot referensya nang naa. Objection, Moderator. Okay, Brad. Okay. Ona. Brad, Mitch. Ang iyang pangutana ganiha, akong giingon, walay James White o Mrs. White. Okay. Nasa tema. Tungod kay walay labot referensya akong gipakgang pero imong gitugutan nga pwede pangutana. Okay, klaro? Okay, anong mayos kaginan? Ikaduha. Pag ingon niya nga naisumpay ang akong tema nga sumala sa Biblia, basaha ko no Mr. Moderator aron mayos mga tao karon. Basaha sa Biblia sa kahanginan ang atong tema, pag ingong sumala sa Biblia na pa may sumpay. Okay, akong basahon no, kay doon naman tayo ingon dili nga ang moderator ang mabasa kung doon ay basahon, no? Okay, pamatudaan ko nga ang baboy ug ang tanang mahugaw nga mga mananap sa daang tugon nga dili ipakaon nagpadayon nga mahugaw ug dili ipakaon hangtod sa panahon nga Kristohanon sumala sa Biblia. Naisumpay wala. Wa gani sumpay. Okay, dahil salamat. Sunod pangutana. Okay, tinahod nga moderator, specific ba diha way labot referensya? Wala na kay ay sapaw. Excuse me, Mr. Moderator. Ay sapaw, Permits. Bademits, Nana sa ato ang Bademits. pamalaod. Nana sa ato pamalaod. Kay ganiya naman gud siya tinubag og referensya. Busa kining ni ama murag mahalangan man sa ining maong referensya nga akong paggamit. Excuse me, Mr. Moderator. Ay sagsapaw ni. Wala pa ko naman Permits. Brother Kenneth. Okay. Okay, Brad. Ako na siyang giingnan. Tugutan ako siya nga mogamit og referensya. Di ko mahadlok bisag unsang referensya ha. Basta iyang ang konon nga di niya masupak ang akong tema biblically. Okay, unya na siya na. Di sumala mag Biblia ang tema. Wala gid ang kon Mr. kayo. Moderator, naatay balaod. Sumala sa Biblia ra ang tema. Unya imong gitugutan nga mogamit og referensya. Wa magkaila pa ko nga. Gisgutan na kanjut lang ba siya? Sige. Gingon ta ni diri nga sumala sa Biblia o way labot referensya. O gipaklaro ba? Mr. Moderator, basta gani apilan og referensya, ingnon ang tema. Pamatodan ko nga ang baboy ug ang tanang hugang mananap nga sa daang tugon nagpadayon nga hugang mananap hangtod og di pagkaon sa bagong tugon sa hangtod sa panahon Kristohanon sumala sa Biblia og mga referensya. Kun kana. Wala ginagadagan kay mga kuwan. Mabitaw na nga kay walay sumpay. Iya sang supak, iya sang angkonon nga dili niya o tawag sa tanang galisod na. Okay. Muna. Ato na yatag sa live pangutana kay objection naman na. Paano ba katbang? Pamayag. Okay. Akong Okay, Brad Mitch, kadyan lang ba? Sige. Ang ako diha nitugot ko niya, tugutan ako siya nga mo gamit ang referensya. Basta ang kono niya nga dili siya makadinay sa akong tema biblically.
Ang kuno sa, Brad, dili na ako na madinay, biblically. Dagan ko sa referensya. Okay, Brother Kenneth. Okay. tayo, Ang matog pa niya tanap. ganiya gibutang-utangan niya ang tema Mr. Moderator nga referensya ra. Unya wa na to nasgutan diha nga referensya ra. Busa ang ngayon gud na mo gamit ang referensya gumikan kay ila man ipagtulon ang Seventh-day Adventist ang referensya unya wa gyud gingon diha nga Biblia ra. Mr. Moderator, o sumuna ako. Okay, Brad. Di ko mubabag sa paggamit niyang referensya. Hangtod, iyang ang konon na di niya masupak biblically ang akong tema. Klaro? Okay. Okay, Brad. Padayon, Brad. Okay. Matol pa sa pinangga nga dili kuno ta tugutan sa paggamit og referensya musugot siya kun ang maong tema pamahayag ni bro o kun ang maong tema di na ko masupak sa Biblia. Unsaon pagbarog ang tema nga wa may gisgutang Kristohanon sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa unahan nga gigamit. Di ba? O atong pinangga makigtabla man nga ang nahitabo diha nga miangko naman ka nga ilabot Kristiyano wa man na magkabarog. O niya kining referensya nga atong gigamit nila mga pinangga quote ni sa Biblia. Excuse me, Mr. Moderator. Ang kunon Okay, sa Brad. niya Next. objection. Ang kunon sa niya nga di niya masupak ang akong tema biblically kay nagamit na pong referensya. Dagan kong referensya sa Katoliko nga nagtudlo nga dili pa kaong baboy. Wala ko dada tungod kay sumalas Biblia ang tema. Okay, Brad. Mr. Okay. Moderator, ni atas formal debate. Oh. Sumala sa Biblia ang tema. Ang kunon sa niya nga dili nako masupak ang imong tema biblically kay tugutan nako nga puro referensya. Okay, kana ang bahin ko na nga dili magtugot, laang na nako na nakadepende. Mao na nga kana gipadayon nato na tungod kay bahin lagi sa tema nga wa kay Mr. Moderator, naabay may referensya sumala sa biya atong tema diha. Wala bitaw diferensya diri. Ngano mag-imong tugutan? Mo bitaw nang ningong ko. Dili ko mahadlok mo gamit siya referensya basta ang kono niya publiko nga dili niya masupak ang akong tema biblikal. Okay, ito padayon ni Brother Kenneth. Kay sumala naman sa Biblia. Okay, Brother Rizal. Salamat kay tinawag Okay, niya moderator murag kamo na may nagdebate kay gasupak-supak naman ni sa moderator nga atong pinangga padayon ta. Okay, Brother Kenneth. Okay. Ang giingon din sa Kulusas. Excuse me, Naunsa man nga atong pinangga Excuse me, Mr. Kulusas sa kung basahon Bermits. Excuse me, Mr. Moderator. Ayaw pa, Excuse me, Mr. Moderator. Okay, Brother Mitch. Ang iyang gibasa lagi referensya. Aga ko laging kondisyon dire. Ang kunon sa niya on the air na di niya matusupak ang akong tema biblically. Kaya ako tukutan siya. Mo na kaganihan na nagpadayon naman tayo ng referensya o gamit. Oh. Excuse me, ako yung affirmative. Oh. Mobito nang akong gipagdan ang iyang pamahayag sumala nga di gamit og referensya ka West, ma. Mo na ngaya lagi Mobito na Mr. Moderator. Kaya ang atong tema sumala man sa Biblia, busa nas imong katungod ka na. Pero gibo ng tagaan nga pabasahon imong referensya, klaro kay sa kahanginan. Kaya ang tema sumala naman sa Biblia god. mo lagi na nga Munang ningong ko pagsorte, ang kunon sa niya na sa kahanginan nga di niya masupak biblically ang tema. Kaya akong tagaan siya. Okay. Okay, Brother Kenneth. So ang atong moderator naman hinoy na himong katbang ning atong pinanggang affirmative side. Nga dili man ta sila mo'y magdebate ang moderator man iyang debateon Excuse me, hinon. Mr. Moderator. Ang iyang katungdanan pagpabarog sa timo. Okay, Brother Komentaryo. Dili, pagkomentaryo. Di ko Brother mababarog Kenneth. Bermits. Excuse me. Out. Ang iyang katungdanan pagsapak sa timo. Oh, dili kay pagkomentaryo. Okay, Sumala brother. ang timo. Okay, Brother Kenneth, ilang komentaryo ha. Okay. Brother Kenneth. Ang tema gaingon nga sumala sa Biblia. Matod niya kay ganiha nga Biblia ra. Wa gyud giingon diha nga Biblia ra. Di ba? Kung mga binating kaigsuunan nganong mahadlok man sila sa paggamit og referensya nga makapanubag man ta sila ining niya. Ang atong moderator kadaingon nga gitugutan na niya paggamit og referensya kay ganina ra ta ginamit sa referensya. Ang akong gibasa kay ganiha, Kulusas Kapitulo 2, versikulo 16 kato sa 17, ulbor yung kaspas tong pinangga. Referensya bago ng nasa Kulusas. Ay, naunsa man itong pinangga. Unsa man mabasa sa Kulusas, Brad Ken? Giingon. Ang giingon din sa Kulusas, sa ilang libro nga gisulat Excuse ang me, Mr. Kulusas. Moderator. Libro na pod. Ang ako lagi diha, ang ato, excuse me lagi. Okay, bad bits. Ang ato lagi diha, ang kunon sa niya sa kahanginan. Katsuras. Ang Okay, kunon bad niya sa kahanginan, nga di niya masupak, biblically ang akong tema, katugutan ako. Ang kunon sa niya. Okay. Ipaangkon sa Mr. Moderator. Ipaangkon siya.
nga dili niya masupak biblikali akong tema kay tugutan ako sa referensya. Okay, ang mga tao na mo kuan na. Bitaw na. Brad. Mutugot ka nga mogamit og referensya bisag wala sistema. Pero ang pangutan sa akong object nimo nga nagingon ko ipaangkon sa niya aron matugutan siya pag gamit og referensya ipaangkon niya nga ang akong tema dili niya masupak biblikal. Wala nga kagaliha, daghan na kay nga higayon nga atong nang ginatugutan ng referensya. Okay. Tungod kay wala gina nga ang tema wa kay makuan. Wala nga ipadayon niya na kay gakutlo mo sa bersikulo po do. Mr. Moderator, is your objection Mr. Moderator, objection Objection sige Brad. Ang ato dire nga sumala sa Biblia ang tema, wata na hadlok og referensya. Apan gusto nato edukaron ang debate, ang tigpaminaw. Kay sumala ra sa Biblia, very irrelevant ang reference. Wala nga dili mo ka Excuse me, makakuan. ang punto lagi diha, kay walay sumala sa referensya diha, irrelevant ang reference. Pero iyang ang kunon, nga di niya masupak biblikali ang akong tema, di ata tukutan. Okay, padayon na Brad Ken. Okay. Ang atong pinangga medyo miuknol gyud siya sa paggamit natong referensya. So, dinita atong tugutan na lang sa way pag-uyon natong pinangga nga di ta mo gamit og referensya pero ang atong moderator maingon nga kinahanglan mo nga ang referensya tugutan. So atong pamahayag dunay gamay nga oras, dili na ko basahon ang naa sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 17 nga gikomentaryohan sa libro. Kay gaingon mo gud ang libro nga ang unsa mang bahin sa sistema seremonial gisibo sa paghisgot sa landong ni Kristo busa natapos na sa cross. Ang tubag nila Colosas 2:16 gaingon nga tungod niini walay bisan kinsa magahukom unta kaninyo sa kalanunon. Unsay pangutana sa ilaang gitawag natong libro gayon unsay mga bahin sa sistema seremonial nga gisibo sa paghisgot sa landong ni Kristo og natapos na sa cross. Kining. Okay, objection. Kasi agulo niya akong kaatbang. Ang akong pangutana, ang akong objection mo nga ang referensya tugutan nato basta personal. Abe, kapag sa kasma personal mo tugutan niya. Ang akong Mr. Moderator man akong tugutan sa referensya ang kunon sa niya di niya masupak biblikali akong tema. Wala nga tulay padayon na yang kuan kay di mo tugutan siya ang referensya gawas akong pagtugot. Ako ikadibate niya. So bala, excuse me Mr. Moderator. Excuse me Mr. Moderator. okay. Ipaangkon sa niya nga di niya masupak biblikali akong tema kay tugutan nato na. Haron ba magiyahan ang mga tao sa insaktong pamagis debate? Lahi ato kaganihan no mo nang padayon na Brad. Salamat kayo. Gigamit niya ang Levitico kapitulo 11 bersikulo 1 mga binating kaigsunan nga kining ni ang paggamit niya gipamatud-an niya nga ang mahugaw nga mananap nga giyang gibasa sa Levitico kapitulo 1 bersikulo Levitico kapitulo 11 bersikulo 7 referado daw ni sa mga Kristohanon. So palihog kog basa sa inyong mga Biblia pinanggang igsuon nga naminaw karon bisan mga 70 Adventist. Kung doon na ba'y Kristohanon ang giingnan anang naa, kay kung doon ay Kristohanon nga giingnan anang naa, may barog ang tima. Ang tima gaingon nga kamapatud-an niya nga ang tanang mahugaw nga mananap sa daang tugon dili pagkaon nagpadayon nga mahugaw o dili pagkaon hangtod sa panahong Kristohanon sumala sa Biblia. Way nabasang Kristohanon dinhi sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa unahan nga gigamit busa nabangkaruti ang atong pinangga sa pagbatuod sa tima nga wa gayud makabarog. Okay, ilang komentaryo lang nabang karote. Ilang komentaryo. Sige, mangutana ta. Okay, pangutana na. Okay. Brother Mitchell. Unang pangutana. Pag-ingong sa Dios sa Levitico 11:29-30 nga ang balagtok hugaw uyonan supakon. Yan tubag. Ang tima nimo sumala sa mga Kristohanon ang giingnan diana walay Kristohanon sumala nimo busa dili na parato. Ang akong pangutana kay di man para nato imo nang ang kunon mo kaong kag balagtok. Niyang tubag. Ang gisgutan diha nga gihatagan sa sugo mo ang Israelitehanon unya way labot anang naa mga Kristohanon giangkon nimo kaganiya busa wa tay labot anang naa. Ay wa man kay labot ani mo kaong nagbalagtok. Niyang tubag. Ang mukaon kong balagtok kung nailay makidungan ka. Kay giingon siyang libro nga ang tanang mga kalanon gitapos na dito sa cross katong gidili nga mga kalanon. Mukaon ko kung ikaw una kay yung libro kay ingon. Okay. Ang ako nga pangutana salamat kay mukaon naman kag balagtok karon. Limpyado nga pagkatawo hugawan. Niya ang tubag, mukaon ko kung ikaw una. Kay gayon ang inyong mga ang inyong libro nga gitapos na dito sa cross o kay gitapos sa cross. Apil og kaon dermets kay inyong libro gayon. Sunod pangutana. Nagpamatuod ko nga ang balagtok hugaw kay mukaon ko o nagpamatuod ko nga ang baboy ang balagtok hugaw kay di ko mukaon ikaw di akong pakanon. Ang inyong libro gayon. Excuse me Mr. Moderator. Okay, ang akong tema sumala sa Biblia wa ko na sa among libro.
Ang akong pangutana niya dili sa among libro. Ang akong pangutana Okay. nagpamatuod ba ko nga ang balagtok hugaw sumalas Biblia kay mukaon ko og nagpamatuod ko kay ikaw rin akong pag-anon. Niyan tubag ako, Okay, Kristohanon ko anang naa. Unya way labot ang mga Kristohanon gisgutan sa Levitico kapitulo 11. Way labot ang Kristohanon niya giingon sa iyong libro gitapos na ikaw una gaon, gitapos na sumalas yung Mr. libro. Moderator, wa Okay, ko Brother na Mitch. sa among libro. Okay. Ang akong pangutana mukaon na ba siya? Ay nagkis ka sa libro ba? Mukaon na ba siya nga nagingon mo ng Biblia ang hugaw na ang ipamatod ang kadi ko mukaon. Ngano mang manabla siya? Kaya di ko pa rin ang hugawan. Ang akong pangutana, kay iya mag-isupak ni, it's dili na personal, kay gisupak ang tima. Dati Okay. relevant. Ang akong pangutana, maunir, kay iya namang gisupak ang balagtok hugaw, dili ipakaon, iya namang ang kunon, nga mukaon na siya balagtok. Okay, Brad Kenneth. Akong tubag ang gisgutan sa komentaryo sa Kolusas kapitulo. Excuse me, Mr. Moderator. Ay, sagsapaw. Ang akong pangutana, Ay, boss, objection, Mr. Moderator. Wa ko nangutana ko. Sa atong tema, Mr. Moderator, di mo sapaw, gatubag pa ko. Oh, gatubag pa ba? Mr. Timekeeper, Gatubag napay pa. ko oras pagtubag? May Oh, napay ko oras pagtubag. So ako, Excuse me, objection. akong tubagon. Okay, Brother Kenneth, dali objection. Okay. Ang akong pangutana sa Leviticus 11:29-30. Oh. Ang akong pangutana sa Leviticus 11:29-30. Wa ko nangutana kulong sa among libro. Ang Okay. akong pangutana kay mabasa man sa Leviticus 11:29-30 nga ang balagtok hugaw. Iya ba nin ang kanon ron? Kaya mag-isupak. Okay, bag kanon mo na ko ang pangutana nga kanon mo. Mukaon dili. Okay, ni ang akong tubag tinaw kayo. Mukaon ko basta siya'y una. Kaya nga naman, ang ilang libro giingon, nga katong mga seremonya, kaniadto may tungod sa pagkaon, gitapos dito sa krus, busa ang ngayon silang mukaon, sila'y una anang naa. Mr. Moderator, mari akong pangutana sunod. Okay. Okay, Brad Mitch. Nagpamatuod ko ani, objection sa ha, premise ani. Nagpamatuod ko ani before ko mangutana. Nagpamatuod ko ani kay di ko mukaon. Ang akong pangutana niya, siya man kay di ba pwede kaming duha ni musupak sa akong team. Ako yung magtima, ako yung musupak. Ang akong pangutana niya mao ni kay giya man gisupak nga ang balagtok hugaw og di ipakaon. Munang mangutana ko niya. Mangutana ko niya di sa kamangamong nako kay di man ko pa na hugawan. Kay di pa siya hugawan musos uyon siya na ni timaha. Muning nangutana ko niya kay supa ka man nga ang balagtok dili ipakaon kay hugaw. Mukaon na ba karog balagtok? Okay, niyan Okay, tubag. Brad Kenneth. Akong tubag tinaw, balik ang pangutana, akong tubag tinaw kayo. Mukaon ko kung sila'y una, kay katong gisgutan niyang bawal, kaniadtong ginili, matod silang libro, gihinluan na gitapos sa krus, sila'y una kaon na lang na. Sunod pangutana Mr. Kenneth. Okay. Sa imong pag-angkon nga mukaon ka nagbalagtok. Alang nimo hugawan kang pagkatao limpyado. Mukaon ko kung ikaw una, Bernmets, kay giingon sa iyong libro, gitapos na to dito sa cross, ikaw unang hugawan, kay kamo may unang pagkan una ko, kay iyon iyong libro, nga kining Okay, niya Brother is, gitapos na dito sa cross. Busa kamoy unang kaon, kay iyong libro, giingon, nga katong ginili, kay neto gitapos sa cross, pagkaon, Bernmets, kay saluhan tika. Mr. Kenneth, Okay? ako ning gipamatudan kay di ko parehan imong hugawan, ayaw ko kapila-pila. Ang akong Objection, Mr. Moderator. Pangutana. Okay, okay. Pangutana. Ako pangutana. Pangutana. Sa imong pag-ingon nga imong angkonon nga mukaon ka sa Okay. balagtok. Oh. Hugawan kang pagkatao limpyado. Niyang tubag. Ako nang gitubag ang pangutana. Nga gaingon sa inyong libro nga katong mahugaw nga imong hisgutgan nga mananap, gitapos na dito sa cross. Ikaw una ug kauna nang naa kay inyong libro gaingon gitapos na sa cross. Sana pangutana. Okay, Brad Mitch. Matod nimo. Matod pa nimo nga ang baboy dili mabasa sa bagong tugon nga hugaw og di pagkaon. Kung mabasa nako, pildi ka, pildi ka. Kung mabasa sa Biblia, pildi ka. Kung mabasa sa Biblia nga Pildi ka. Sa bagong tugon nga ang baboy hugaw og di pagkaon, pildi ka. sa bagong tugon. Bagong tugon. Okay. Ang objection Mr. Pildi ka. Objection Mr. Okay, Moderator. Dami kasagutan. Dili pangutana nga is Okay. Okay, Brad Kenneth. Ang iyang panguta, ang iyang tima, ang iyang sulti Okay, gani Brad Kenneth. dili mabasa sa bagong tugon ang baboy dili pagkaon Kondisyon, kay hugaw. kondisyon. Ang akong pangutana kondisyon. Okay, kondisyon. Kung mabasa nako nga litra por litra ang baboy hugaw og dili pagkaon sa bagong tugon, pildi ba siya? Pirmahanay. Okay. Mr. Moderator, Okay, Brad Kenneth. ang atong balaod palihog Oo. tanaw sa balaod gaingon diha nga hilngon ang bisan unsa nga gamiton, di ba? Oo, na. Palihog basa Mr. Moderator, mas mayong hilngon daan. Kondisyon, kondisyon. Kung dili Wa pa ko mahuman, wa pa kami mahuman. Okay, Brad Mitch. Sige lang. Palihog ko Mr. Moderator, palihog ko stima
ang paliog ko sa atong balaod. Ang balaod gayon katong tan-awon ang bisan unsa. Ang moderator ang mabasa kung adunay basahon At unsa daw ang moderator mubasa, busa ipabasa una sa moderator. Mr. Moderator, ang balaod ang ingon. Ipabasa sa moderator. Pero, mo ni ako, Mr. Moderator, ikaw ang pabasahon. Basta mo pirmadaan siya. Nga kung mabasa nga ang baboy litra por litra, dili ipakaon og hugas sa bagong tugon, pildi siya. O dili mabasa, pildi ko. Okay, akong ikakuan na ni Brad nga bisag dili na ta magpirmahay nga kuan pangalan nga nagpamatuod ta dinhi nagpamatuod ka mo na ang atong mga naas kahanginan nga manaminaw sila na mo hukom niya. Okay, pero dili sa papirmahan. Pero kung mabasa na ko litra por litra ang baboy hugaw. Kung mabasa na ko litra por litra sa bagong tugon ang baboy hugaw, pildi siya. Ang kuno niya. Na mga tao lagi na. Useless. Okay, sunod. Ipadang pangutana. Ipadang pangutana. Ipadang pangutana. Pila? 3 minutes pa. 3 minutes. Dahil salamat. Okay, sunod pangutana. Kay supa ka man sa akong tema. Nga ang tanang gagmay mga mananap nga mga pak-an nga upat ang tiil sama sa langaw, salmas lamok, pulgas, dili ipakaon. Imo na ba nilo ang kunon nga kanon ni mo ron? Niya ang tubag ang giingon pangutanas tong pinangga muuyon ko kung sila'y una kay giingon din nga gitapos na dito sa cross. So balik ang pangutana Brad Mitch, muuyon ko anang naa basta ikaw una. Kaya ang mga gidili nga kalanon dito sa daang tugon matod sa inyong libro gitapos sa cross ang maong mga seremonyas ikaw una. Sunod pangutana. Makabasa ba ka sa among libro? Kay sige mong kag libro, God. Kami pa una kay nagud among libro. Pangutana. Pangutana. Okay. Makabasa ba ka sa among libro nga gatudlo may nga ipakaon ang balagtok og talo tike og taroto nga imo manggiingon nga pakanon mi nimo makabasa ba ka dili tubag. Si Ellen G. White gani may kaon sa baboy. Excuse me, Mr. Magkuman. Ang akong pangutana balagtok. Ay naon sa okay, ang pangutana na ba? Makabasa ka ba sa among libro gagatudlo ang among libro nga ipakaon ang balagtok? Aun diyan ang baboy mo ato taniya. Ang balagtok, tike og taroto makabasa ka ba sa among libro nga ipakaon na? Okay, di na to unahong baboy kay allergy sa baboy atong tubag anang naa ang giingon dinhi sa inyong libro nga katong mga seremonya nga pagkaon kaniadto gitapos na dito sa cross ang gipasabot ining niya nga natapos na dito sa cross mohong si Ellen G. White mikaon og baboy. Mr. Moderator, wag ko panangutan ng seremonyas. Ang akong pangutan very specific sa tema. Leviticus 11, 29:30 ang balagtok, tike, hugaw, di pakaon. Ang akong pangutana, kaya magudingan nga, kung muna mo kaon, kay nasa inyong libro. Asa mabasa sa among libro nga gatudlo, ang among libro nga ipakaon ang balagtok og tike. Okay, ba? Dito ang mga pangutana, David Bad. Ang gisgutan niya, mahugaw nga pagkaon. Ang giingon din silang libro, nga katong mga mahugaw, nga sistema seremonyal gihisgutan landong kato ni Kristo ug natapos dito sa cross unsa ni tungod ni ene walay bisan kinsa magahukom unta kaninyo sa kalanon mo ni ang gitapos sa cross sumala silang libro ang maong mga kalanon mao nang si Ellen G. White mihabhab og baboy. Ang akong pangutana Mr. Moderator dito bagog tulibagbag ang akong pangutana simple. Leviticus 11 29:30 nga ang balagtok tike hugaw. Unya nagingon siya nga mukaon siya basta mo una may kay gatudlo among libro. Klaros kahanginon. Ang akong pangutana aron sa pagsukod sa iyang kamatinud-anon asa mabasa sa among libro nga gatudlo ang among libro nga ipakaon ang taloto tuko og balagtok. Okay, ang pangutana ni Brother Mitchell bad kini nga specific kayo no nga specific to bad nga do na may mabasa nga taloto sa libro. Sa libro. Nga gatudlo ang among libro ipakaon ba ang tuko taloto og balagtok. Wala nga dunay libro nga dunay sa gipangayo nga libro nga kung mabasa ba gyud tong taluto ana nga gi-specify gyud siya. Ang gisgutan niya nga mga taluto ug uban pa mao kana ang gibawal kaniadto sa daang tugon. O kay kana gibawal mao na gitapos sa cross dinhi sa ilang libro nga hinungdan si Ellen G. White o si James White mihabhab og baboy. Sunod pangutana. Sunod pangutana gukuro nato. Kay gisupak man ni Mrs. White nga ay ang Leviticus 11:29-30 nga ang toko og balagtok hugaw di pakaon. Mabasa ba nimo sa Biblia sa referensya nga si Mrs. White mikaog talo og toko og balagtok?
Niya ang tubag. Mr. Moderator, ha? Okay, Bad Ang Bets, pangutan na klaro, ha? Okay, Bad Bets. Mabasa ba niya sa referensya na si Mrs. White ni Kaog Balagtok og Toko og Taluto? Okay. Oh my God, kay labtan kag time. Okay, time na, Brad. Last. Brother Douglas. Doon na nanay kung saan ka na ang summary, no? Ade, napasikan stand. Ay, wala oras. Kaya ang oras na itong ikuan. Wala na isikan stand na mara man to, affirmative, negative. Oh. Summary na lang na ang 1 kuan. minute and... Kaya ang oras na to, Asa daw wala na ipag-wala. Wala na kay... O mo na nga, summary na lang. Okay. Mga pila ka... Okay, sa mga sa mga. Na, parting words na eh? Oh, ano, oh. Okay. Atong mga kuan na lang, 5 minutes. Okay. Atong Bueno, yata ni Brother salamat kayo sa nindot nga debate na itabo sa DXDR. Unang-una akong pasalamatan. Atong station manager, nga doon na ni atong station manager, doon na ni gitawag na to og dako sad kaayo nga kuan ba kahingawa nga mapadayag ang kamatuoran. Kami nga mga broadcaster, doon na gyud mi lisensya nga huptan. Among lisensya nga huptan, mo makabantay mo nga di kayo ko mo uyon sa gitawag niyag mga hugaw nga mga sinultian. Kay basig mo ni hinungdan nga muadaan kong lisensya. Maintahan nila itong pinangga kay wag yun na lisensya sa KBP. Og busa dili mi mo gamit og mga ngilad nga mga pulo nga nang naa. Atong pinangga hugawan daw ko karon kinsa may hugawan. Dini silang libro giingon hitabo sa kadabusang mga adlaw. Kung kinsa may hugawan ining niya ang atong basahon. Ang hugawan kinsa apan wala magbaton si kadasig, magtugyan sa Dios sama sa ubang simbahan, nadawat nila ang tunglo sa Dios. Unsa na kinsa nagadawas tunglo sa Dios? Ang Seventh-day Adventist Church ang nagadawat sa tunglo sa Dios. Kung nagadawat sila sa tunglo sa Dios, kay wa man po sila nangaon kunuhay og hugaw. Impierno ba lang padulngan langit? Ang giingon din silang libro, hitabo sa kadabusang mga panahon, paminaw mga Seventh-day Adventist, kini agig pagpangga na mo karinyo ng mga sakop simbahang Katoliko. Kung kinsa ba'y mayudyod sa impierno, ang giingon ining ni katubang nagkaon og hugaw o katong wala magkaog hugaw. Niya, og ikaw kapirao mga Adventista, nga dunay dagkong kahayag gibayaw ngadto sa langit sa punto sa kaygoyunan pagayud-yuron sa impierno. Unsa daw? Pagayud-yuron sa impierno ang Seventh-day Adventist bisan wa magkaon og mahugaw, pero ang ilang founder si Ellen G. White mihab-hab og baboy. Iya kong paangkunon nga pagkanon kuno niya itong gisgutan lang nga uban pa. Nganong di man ka moingon nga pagkan og baboy kalamian ang naa? Nganong dito man yung katong mga pangitaunon pa kayo nga naa may baboy diya sa atbang nagkarinderiya diya? Nga ang inyong founder mikaon man og baboy. Karon kinsa may nawad-an og kinsa may matinunglo matod pa nila atong tiwason pagbasa. Nasakop sa Iglesia del Séptimo Día. Nagtawag silang kaugalingon nga matinumanon sa kasuguan sa Dios. Nagtawag sila sa kaugalingon ha? Matinumanon sa sugo sa Dios. Apan mawala magbaton sa kadasig sa patugyan sa Dios. Sama sa wang simbahan kini daw sila mamahimong tinunglo sa Dios. Busa atong pinangga wa makabarog ang timag kay wa ginabasang Kristohanon Levitico kapitulo 11. Agi Kristohanon atong naa. Kung doon na pa'y Kristohanon atong naa, magpabunyag ko itong pinangga, doon na inini tubig diyang gamiton, pwede pa. Pero way nabasa ng naa, ang timag ngayon, pamatud-an niyang ang baboy, o tanang mahugaw nga mananap, nagpabilang mahugaw, hangtod sa panahon sa mga Kristohanon, wala magbasa si Brad Mitchell og nasulat sa bagong tugon nga panahon sa mga Kristohanon. Ang gibasa niya Levitico, panahon sa mga Israelita, way labot ang Kristohanon anang panahon na kay wa pay Kristohanon na og ang gidili diha sa maong Levitico mato silang libro gitapos na dito sa krus ni Kristo. Busa sila'y una kaon og hangaw og langaw. Busa ang atong pinangga nakapabarog lamang kung napamatud-an niya nga dunay Kristohanon gihisgutan dito sa Levitico. Kay mihab-hab magbaboy si Ellen G. White, wa bagatudlo ang Seventh-day Adventist nga makaayo ang baboy. Aniya? Testimonies of the Church, Volume 1, page 5, gayon. Nga kini kunong baboy makapahimsog sa panglawas. Busa kitang mga Katoliko. Okay, daghang salamat. Okay, natapos na ang oras sa pagsamari sa tugsuong nga si Brother Kenneth Bustamante sa Catholic Faith Defender. Ako ihatag ni Brother Mitchell Benilio sa Seventh-day Adventist Church. Daghang kay salamat sa atong kaatbanga. Perting saga ni abot na siya nga tinunglo kunong Adventista, wa po niya basaha, nga ang Seventh-day Adventist may tinunglo,
Kaya bag sa referensya, no? Si Mrs. Red Gasolato niya, siya na po nag-ingon nga tinonglo ang Seventh-day Adventist, Forza Remedio. Atong basahan ng Biblia, no? Deuteronomio 27:26. Tinonglo ang dili magauyon sa pulong, ang sa mga pulong ni ini nga kasuguan, aron sa pagtuman kanila. Kinsa tinonglo ang dili mutuman. Ang amato pa niya, ako dili gyud ko mapasipalag sulti kada ko'y KBP. Abot lang kung naibalik ba po ning wa ko na ko'y lisensya sa KBP. Pataka-taka. Salmo 105